miserens angelus, elixit mulieribus, in Galilee Dominus, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Et Ioannes Apostolus concurrit Petrus Citius, monumentum venit prius, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. O Filii et Filiae, ex celestis lex glorie, morte surrexit hodie, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Et tale prima sabbati ad ostium monumenti accesserunt discipuli, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Et Maria Magdalene, et Jacobi et Salome, venerunt corpus sugere, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. In albis sedens angelus, elixit mulieribus, in Galilee Dominus, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Et Ioannes Apostolus concurrit Petrus Citius, monumentum venit prius, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. O Filii et Filiae, ex celestis lex glorie, morte surrexit hodie, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Et tale prima sabbati ad ostium monumenti accesserunt discipuli, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Et Maria Magdalene, et Jacobi et Salome, venerunt corpus sugere,
Alleluia.
venerum corpus sugere. Alleluia. In albis celis angelus, felixit mulieribus, in Galilee est Dominus. Alleluia. Alleluia. Et Ioannes Apostolus concurrit Petrus Citius, monumento venit primus. Alleluia. Alleluia. O Filii et Filiae, ex celestis ex glorie, morte surrexit hodie. Alleluia. Alleluia. Et cade prima sabbati ad ostium monumenti accesserunt discipuli. Alleluia. Alleluia. Et Maria Magdalene, et Jacobi et Salome, venerum corpus sugere. Alleluia. Alleluia. In albis celis angelus, felixit mulieribus, in Galilee est Dominus. Alleluia. Alleluia. Et Ioannes Apostolus concurrit Petrus Citius, monumento venit primus. Alleluia. Alleluia. O Filii et Filiae, ex celestis ex glorie, morte surrexit hodie. Alleluia. Alleluia. Et cade prima sabbati ad ostium monumenti accesserunt
venerum corpus sugere. Alleluia. Alleluia. In albis sedens angelus, previxit mulieribus, in Galilee est Dominus. Alleluia. Alleluia. Petrones apostolus, concurrit Petrus Cicimus, monumento venit prius. Alleluia. Alleluia. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among Amahan, ang imong gahom nagpakatao kanamo. Ang imong pag-atiman nagiya sa among mga kinabuhi, ug pinaagi sa imong sugo, nibalik kami sa abo. Ginoo, kadtong mga nangamatay na, nabuhi pag-usab diya sa imong presensya. Ang ilang kinabuhi na bag-o, apan wala matapos. Nagampo ako diha sa paglaom alang sa akong banay. Mga parente ug mga higala, ug alang sa tanan ng mga nangamatay, na ikaw lamang ang nakaila. Uban ni Kristo, kinsa namatay, ug karon buhi. Magmayaunta sila diha sa imong gingharian. Diin ang tanan namong luha mapahiran. Hiusaha kami pag-usab diha sa usa ka banay, sa pag-awit sa imong pagdaig sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Almighty, ever-living God, by whose gift we venerate in one celebration the merits of all the saints, bestow on us, we pray, through the prayers of so many intercessors, an abundance of the reconciliation with you, for which we earnestly long, through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Sedens angelus, felix in
Ioannes Apostolus, concorrit Petrus Cicimus, monumento venit prius. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. O Filii et Filiae, excelsis explodie, morte surrexit hodie. Alleluia. Et ade prima sabbati ad ostium monumenti accesserunt discipuli. Alleluia. Et Maria Magdalene, et Jacobi et Salome, venerunt corpus sugere. Alleluia. Alleluia, alleluia. In albis celis angelus, felixit mulieribus, in Galilee estomus. Lola, dito po kayo nagpe-pray? Oo, dito ako nagpe-pray. Kahit saan, pwede magdasal. Talaga po, Lola? Anytime, anywhere? At a very young age, it was instilled in me the importance of prayer. So this became a habit, kumbaga. Prayer is like a guide. Prayers make me feel safe. It would keep me balanced. Araw-araw, pinasasalamatan ko ang Panginoong Diyos sa buhay na ibinigay niya sa akin. Sana po tayo wag natin makakalimutang magdasal. At lagi niya kayong pakikinggan. Mahal po namin kayo, Panginoon, at lahat ng ito ay naalay namin sa inyo. In the name of the Father, the Son. For me, it's like breathing. Pagdilat ng mata ko, yun agad yung unang-una kong ginagawa. Lahat tayo may pinagdadaanan sa buhay. Lalo na yung mga bagay na hindi natin kontrolado. Kapag marunong kang magdasal, marunong ka ng acceptance. Wala namang mawawala kung tatawag tayo sa Kanya, di ba? With the power of prayers, alam natin na may nakakausap tayo who is greater than anybody else. God is alive. And God listens to us. Ang pagdadasal daw po sa Rosario, ikaw ay malalayo sa lahat ng evil doings. Parang kulang ako eh. Parang kulang yung pagkatao. Mayroon ko ng wallet ko, cellphone ko, pero ito, kailangan nasa bulsa ko parate. Ugaliin nating magdasal. Dasal, dasal. Who is the priest? He is not rich, for he has abandoned himself. He is not powerful, for he is obedient to another. Yet if we had not the priest, we should not have our Lord. Who was it that received your soul on its entrance into life? The priest. And if that soul comes to the death of sin, who will restore it to calmness and peace?
The priest? Who nourishes it to give it strength to make its pilgrimage? The priest. And what is your true food? The precious body and blood of our Lord. Who makes ready this feast? And who offers this sacrifice? The other graces of God would be of no avail to us without the priest. It is he who opens the door. The priest is not a priest for himself. He does not give himself absolution. He does not administer the sacraments to himself. He is not for himself. He is for you. Who will prepare your soul to appear before God by washing it for the last time in the blood of Jesus Christ? The priest. The priest will not understand the greatness of his office until he is in heaven. If he understood it on earth, he would die. Not of fear, but of love. The priesthood is the love of the heart of Jesus. When you see the priest, think of our Lord, Jesus Christ. Kitang tanan muingon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga kaigsuunan ko din ni Kristo karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan sa tanang mga santos. Mga usa kini ka espesyal nga adlaw alang kanatong tanan, ang November 1. Tungod kay atong gihinumduman, dili lang ang mga santos nga inila, kundili ang atong maigsuong mga santos nga naangkon na nila ang mahimayaong kinabuhi dito sa langit. Ugaron maandam kita sa pagsaulog din ng atong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Busa kitang tanan moingon, nagakumpisala ko sa Dios nga magahom sa tanan, ug kaninyo maigsuon nga nagalapas sa kog yamot sa huna-una sa pulong sa buhat, ug sa ula pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo maigsuon, aron ninyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit, ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginong Dios, langitong hari, Dios Amahan magahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata nga mong pangamuyo. Na ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo,
Ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesu Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios na tunhay ug magahom sa tanan, imong gipahandom kanamo ubos sa usa ka pagsaulog ang mga dalaygong buhat sa tanan mong mga santos. Naghangyo kami nga imong ihatag kanamo ang imong nahinghingapin nga kaluoy ug pasaylo tungod sa pangama niining daghang mga santos. Kini among gipanghayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kadimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa ang paggipadayag. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa sidlakan nga may patik sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Dios og gahom sa paglaglag sa yuta ug sa dagat. Miingon siya, ayaw pasipad ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang at agtang. Ug gisuginlan ako nga ang napatikan sa patik sa Dios sa ilang agtang. Gatusan ug kapatan gikan sa tanang banay sa Israel. Tapos niini, nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalain-laing nasod, banay ug katawhan, ug nabarog sila sa atubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagbisti sila puti ug nagbitbit ug mga palwa. Naninggit sila sa pag-ingon. Ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono ug gikan sa nating karnero. Nag-alirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo ug ang upat kabuhing binuhat. Unya nang hapa sila atubangan sa trono ug misimba sa Dios ug miingon, Amen. Ang pagdayig, himaya, kaalam, mga pasalamat ug pasidungog, gahom ug kusog, iya sa atong Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Unya, nangutana kanako ang usa sa mga pangulo. Kinsa man kining mga tawhana nga nagbistig puti ug tagadiin man sila. Gitubag ko siya, Sir, nasayod ka kung kinsa sila, apan ako wala. Ug miingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang mga bisti o gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Palihog usbo nato. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno. Ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan ug iyang gipabarog diha sa kasubaan. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo? O kinsay makabarog sa iyang balaang dapit? Siya kansang mga kamot walay sala, kansang kasing-kasing malinis, nga wala magtinguha sa mga butang nga walay hinungdan.
Ginoo mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawo. Nakadawat siyag panalangin gikan sa Ginoo, usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa nawong sa Dios niya po. Ginoo mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa iyang. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios ug kini matuod gayud. Wala makaila kanato ang kalibutan kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios, apan wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Ang nasayra nato mao nga inigpadayag na ni Kristo, may sama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayud. Ug ang tanan nga nagbaton niining paglauma, diha kang Kristo, nagputli sa ilang kaugalingon, ingon nga putli ni si Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, duol kamong ngari kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo, nag-ingon ang Ginoo. Alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingko didto. Unya mialirong kaniya ang iyang matinun-an ug gituluan niya sila niining musunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kayluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli ug kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot, nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang magilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kun bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tawo ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo dito sa langit. Gingon usab nila niini, pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Mayong hapon kanatong tanan. Can we greet each other good afternoon? In inyong tapad, good afternoon. Sumala pa sa akong giingon, karong adlawa, usa ka espesyal nga adlaw kanatong tanan, isip simbahan, isip katawhan sa Dios. Tungod kay karong adlawa ato man gihatagan
ug pagpasidungog ang tanang mga santos nga karon ang atong pagtuo naangko nila ang mahimayaong kinabuhi dito sa langit. November 1 is their festa. Mao na nga karon ang festa sa tanang festa. Tungod kay dili lang nato gisaulog ang usa ka santos ang iyang kapistahan, kundi ang tanan nga mga santos, ang tanan nga nahiluna na ug naangko na nila ang mahimayaong kinabuhi dito sa langit. Ang mga inila o dili mga inila nga mga santos. Mao nga una sa tanan, ang November 1 dili kini usa ka abat-abat o dili kini usa ka murag kahadlukan nga adlaw. So kwahi kini sa mga gipang present karon even to the schools o sa social media nga ang adlaw sa mga santos usa ka adlaw nga kakahadlukan. Mao gani nga kalagmitan even to the family sa mga parents suluban nila ilang mga anak ug mga makahadlok na isungay-sungay na ay kanaganing maot nga nawong nya butangan pagyud og bangkil-bangkil. That is the wrong celebration of November 1. Tungod kay ang November 1 kung mingon ta Halloween is not about scary thing. Halloween, ang pulong nga Halloween, gikan sa importante nga pulong nga halos. But ipasabot kanang sa mga santos nya na nailingin nila no, circular shape, that is halos. But ipasabot ana holy. Manang Halloween, it is the evening of the holies or ang gabi sa mga santos. But oftentimes, we misinterpret sa maong kasaulugan and oftentimes, we have a wrong celebration of November 1, the All Saints Day. Gani, no wonder, kalagmitan sa mga mahitabo, mga batanon, mao na gyud ni kanang mga masala maposes. Tungod kay we are inviting the spirit, these demonic spirits, these satanic spirits, unya maabri ang atong spiritual aspect, and we become vulnerable to these evil spirits. Tungod kay ato man silang gihatagan og gitugutan man nato sila, ato man noon iselebrar ang maong sayop nga selebrasyon. Gani, the right celebration is that if we want to wear costumes, we wear the costumes of the saints rather than costumes nga makahadlok. Costumes nga maka-invite o mga negatibo o dautan nga mga espiritu. So ang pangutana, kinsa man day ang mga santos? Ug unsa man day ang buhaton para masantos? Pope Francis nag-ingon, ang mga santos dili tawo nga mga superman or superwoman. Sila mga ordinaryo nga tawo nga nahigugma sa Dios sa tibuok nila nga kasing-kasing diha sa ilang adlaw-adlaw ug ordinaryo nga kasinatian. Ug sa ingon ang Dios nga ilang gihigugma, ilang gipaambit sa uban nga puno sa kalipay. Saints are sinners just like us who tried their best to do God's will and to do good to others. Mao na nga kung maghisgot kita og mga santos, sila ang mga igsuon nato nga mga santos nga parihan nato nga naningkamot nga balaanon ang ilang kinabuhi ni ining kalibutana. And for that,
they are being rewarded the glory in heaven. Ang atong ebanghelyo nga nadungog karon mao ang ebanghelyo sa bungtod sa kabulahanan or the Sermon of the Mount. Ug pinaagi niining ebanghelyo gihatagan kita og ideya sa pagpuyo nga balaan ug bulahan at tubangan sa Dios. Nadungog nato sa ebanghelyo karon nga nag-ingon ang atong Ginoong Hesukristo, bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang miilas nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Today, we have heard the Sermon of the Mount, the narration on how to become blessed in this earthly life. Unsaon nato pag kinabuhi ang kinabuhi nga balaan o bulahan ni ining kalibutana. Ang pangutana karon, unsa man ang papel sa mga santos kanato? What is the role of the saints in this Christian community? Kay kung mingon ang laing reliyon, ngano gud mong naamoy santos ng mga Katoliko? Ngano gud mo nituoman mo og santos? Unsa daay papel nila sa kinabuhi ninyo? And so we ask the question, what is the role of the saints in this community that we live in? Pinaagi nila, madasig unta kita sa pagpaningkamot sa pagpuyo nga balaan. Diha sa basahon sa padayag or the book of Revelation, chapter 8, verses 3 to 4, nag-ingon, nagkanayon nga ang mga santos nag-ampo kanato ug ang ilang mga pag-ampo sama kini sa mahumot nga insenso para sa Dios. In other words, diha mismo sa balaan nga kasulatan, gipahinumduman kita that the role of the saints for us, una, they are models of our faith. They are heroes of our faith. Mao gani nga naakitay mga statues and images of saints. Because every time nga makakita kita nila, it is for a catechetical purpose. Nga makahinumdum kita, ma-educate kita, nga naay mga igsuon nato nga mga santos, nga parihan nato, nga nagkinabuhi, nga balaan. Ug dili di ay layo nato ang pagkinabuhi nga balaan. Wala ka nagsimba sa mga santos, tungod kay ang pagsimba is only for God. But we honor and we respect them. Tungod kay ang ilang kinabuhi nahimo mang modelo o example sa atong pagtuo ni ining kinabuhia. And just like other heroes, ato man silang gipamutangan og mga statua. Even Jose Rizal, na man na siya sa Rizal Park. And just is the analogy why we have images and mga statua sa mga santos sa atong simbahan. Tungod kay kini will bring us, will call us to remember nga naay mga igsuon nga sama kanato makasasala pod apan naning kamot nga magkinabuhi nga santos. And there is no such thing as direct to God. Muna'y kalagmitan, mingon silang, ano daing mag-ampo ko direct to God? Ano po mangayo pata sa intercession sa mga santos? Nganong magpatabang pamanta sa mga santos? That is the common nga allegation sa mga dili Katoliko. Do you believe that there is direct to God? Kana bang Ginoo dayon tawo?
that is direct to God. Kung imong lantawon ang balaan nga kasulatan, there is no such thing as direct to God. Kay ang pagpadayag sa kaluwasan, misteryo sa kaluwasan sa Dios, iyang gipaagi og mga propeta. Mipili siya og mga tawo aron ipadayag ang iyang kamatuoran, ang iyang kaluwasan, ug kini silang mga tawhana mo kini mo padayag sa kabubuton sa Dios ngadto sa katawhan sa Dios. That is why even the nativity of Jesus, nagpakatawo siya sa usa ka babayi sa atong mahal nga Birhen Maria. Wala siya ni tungha raditso ug iya tang giluwas. Niagi siya sa usa ka pamilya, sa pamilya ni Maria ug ni Jose, for us to understand the mystery of salvation nga iyang gipadala nganhi kanato, nga iyang gipadayag nganhi kanato. That is why in the book of Revelation, nagisgot kini nga ang papel sa mga santos in this Christian community, mutabang sila sa atong pag-ampo nga ilang ipadala, ipasupot ngadto sa Ginoo. And this is very basic. Moana ganita sa atong mga igsuon, iampo ko ha nga makapasar ko. Father, iampo ko ha nga dunggon sa Ginoo akong pag-ampo. And we believe that these people, the saints, are there in heaven. So that is why we ask their intercession, we ask their help para ang atong mga pag-ampo matabangan kita nga madungog kini sa Ginoo. That is why every time mingon sila direct to God, there is no such thing as direct to God. Tungod kay we live in a community. We live in a Christian community. Ug ang atong mga papel tagsa-tagsa naa kini papel. That is why in the Catechism of the Catholic Church, na ay tulo ka hutong sa simbahan. Kining gitawag og the Pilgrim Church, kita, nagpanaw, mga katawhan sa Dios na nagpanaw, na naa ni ining kalibutana, og ang ikaduha nga hutong sa simbahan, mao kining the Suffering Church. We believe that these people are in purgatory. Purgatory is not a place, but it is a state of life before entering into the glorified life. Ang tulo, ikatulo, maoning gitawag og triumphant church. Ang simbahan, ang katauhan na naangkon ang saad sa Ginoo, ang mahimayaong kinabuhi dito sa langit. That is why November 2, the All Souls Day, we remember this second ikaduha nga hutong sa simbahan, ang mga magtutuo nga nangamatay. Those who believe in God, ato silang iampo nga unta maangko na nila ang mahimayaong kinabuhi dito sa langit. And just as we remember today, those people or loved ones na nakasulod na sa gingharian sa langit. Importante nga masabtan nato ang doktrina sa simbahan. Importante kini kay kung dili nato masabtan, usahay maglibog kita. That is why we have a wrong celebration, a wrong expression of our faith. Mao na nga subo kayong pamalandungon nga it's All Saints Day, pero we are inviting demonic spirits, satanic spirits. Tungod kay we dress up our children sa mga costumes o mga imahe nga makahadlok. After all, when we die, kung nagtuot ta sa Ginoo, is not a scary thing because we are being promised a glorified life.
Mao nga dili kahadlukan kung mamatay ta. O we remember in this event, paliklik ang umaabot na kinabuhi dito sa langit. You remember the transfiguration? Ang pagkausap sa panagway ni Jesus? That is the foretaste of what is about to come. Nga diin ang mga apostoles, nakita nila nga si Jesus, kuyog ni Moises, nga nisanag. And that is the foretaste of a glorified life in heaven. So that is why, my dear brothers and sisters, to put context in our gospel and in our celebration today, November 1, it is for our brothers and sisters who have gained the reward in heaven, the saints. That is why today we commemorate the feast of the All Saints Day. And we are being challenged, the challenge of this celebration, that we should be holy just like our Father in heaven who is holy. Kaya na to na magkinabuhi ang balaan tungod kay ang atong mga igsuon nga mga santos nagkinabuhi mampod nga balaan. And where do we start to live a holy life? Anindot ang giingon sa Ebanghelyo karon, the Sermon of the Mount, to live a blessed life. Unsa man to, bulahan katong magpaubos, bulahan katong putli nga kasing-kasing, kay makakita sila sa Ginoo. And so we go back to that. We go back to that gospel on how to live a blessed life. Be holy according to the Bible. Be holy just as your Father in heaven who is holy. That is the invitation. Together we say, nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan nga magahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak bilig binuhat usa kinaya sa amahan. Pinaagi kaniya na ngahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagaanto siya na matay ug gilubong. Sa ikatulong nga adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mabuhi ug sa maminatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug manghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa maminatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Isip katawhan sa Dios dinhi sa yuta. Hiusahon ta ang atong mga pag-ampo ngadto sa mga pag-ampo sa tanang mga santo sa langit alang sa mga panginahanglan sa tanang katawhan. Ug mingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami.
nga ang simbahan, ang malipayong inahan, sa bagang panon sa mga santos, magdala sa tanan niyang mga anak ngadto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang tawo nga maayog kabubuton, kung makadawat sa tinuod nga kinabuhi ug sa tiunay nga kalinaw tungod sa dugo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diya ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ug tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong lawman ang atong pagtuo o paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanan nga nangamatay diha sa pagtuo, makadangat na sa langit nung puloy-anan, aron didto magsudong sila sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan sa kasantos o grasya, gihalad namo ang among mga pangaliupo uban sa mapag-ampo ni Maria o sa tanang mga santos. Masiligon sa imong kaluoy, nga imong gipadayag diha sa kinabuhi sa mga santos. Himoa kaming tako sa pagdawat sa imong mga grasya, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw, Ginong Diyos, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon na dawat na mo kining among gihalad kanimo, ang pan nga abot sa yuta o gidama sa kamot sa mga tawo, mahimo kining nga kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Daigon ikaw, Ginong Diyos, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon na dawat na mo kining among gihalad kanimo, ang bino nga abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tawo, mahimo kining ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Mga igsuon, pagampo kamo aron ako ug ang inyong sakripisyo, dawat unta sa Dios nga Amahan, magahom sa tanan. Alang sa pagdayeg ug pagtimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok ng santos nga simbahan. Kahimuti o Ginoo kining magasa,
nga mong gihalad aron pagpasidungog sa tanang mga santos. O gitugot nga silang among gituoan nga naa sa dili kaduado ang kinabuhi sa walay katapusang himaya, magatagad usab unta sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay magahom sa tanan. Angay og matarong gayod nga mapasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaymo kaming gitugutan karong adlaw pagpasidungog sa imong syudad nga among inahan, ang langit ng Jerusalem, diin ang hukpong sa among kaigsuunan, nagadayeg na kanimo, hangtod sa kahangturan. Padulong ni ining maong syudad, nagalagsi kami pagpanaw pinaagi sa pagtuo, nagmalipayon kami tungod sa himaya nga naangkon, diining halangdong mga sakop sa simbahan, ug sa ingon, niya ng imong gihatag ang among panabang ug panag-ingnan alang sa among kahuyang ug busa uban sa ilang panon ug sa mga anghel nagadayeg kami kanimo sa usa ka tingog sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos diring magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag diini ngadto sa iyang matinun-an ug miingon, dawat kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panyapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag diini ngadto sa iyang matinun-an ug mingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco, among Papa, ni Julito among obispo ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, ilabi na kadtong among gihinumduman karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan
sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amay ikaw nga daygon, ug amay ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, giatangan na kanimo mga gahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gabito ng pag-ampo, nga itudlo ka nato sa atong Ginoong manunubos. Amahan namo na kasalangit, pagdaygon nimo ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, iyon na pasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Mangayo kami kadimo Ginoo mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalidaw. Kini maong atong Ginoong Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa tibuok kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang langitnong bangkete. Ginoo, dili ako angay nga magkalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. My Jesus, I believe that you are in the Blessed Sacrament. I love you above all things, and I long for you in my soul. Since I cannot receive you now sacramentally, come, at least spiritually, into my heart. I adore thee in the sacrament of thy love, the ineffable Eucharist. Never permit me to be separated from thee. Pinidang pintuan, mistulang dingding, walang sino man ang maaring tanggapin. Anong pumipigil, anong nagbabawal sa sariling mundo? Ba't hindi
di ka lumaya. Buksan ang iyong mga mata, kahit may luha, mamahalin pa rin kita at tutulungang lumaya. Basong may tubig, lagyan mong muli, aapaw dahil wala nang silid. Ang pusong may galit, di maaring umibig. Bulag sa wasto, alipin ang isip. Buksan ang iyong mga mata, kahit may luha, mamahalin pa rin kita at tutulungan lumaya. Mag-ampo kita. Nagasimba kami kanimo, O Dios, ang kahibulungan ug ulusahong santos diha sa tanan nimong mga santos. Og nangamuyo kami nga tungod sa imong grasya, kaming nagtinguha sa pagkasantos diha sa kapuno sa imong gugma, magkatapok gikan ining kananan sa mga magpapanaw nganha sa bangkete sa puloy-anang langitnon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Karon magampo kita usa ka amahan namo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya sa amahan alang sa kapahulayang dayon sa mga kalag sa atong igsuon nga nangamatay. Amahan namo naka sa langit, pagdaygo nimo ngalan, umabot kanamo imong gingarian, matuman ning pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among masala, yun na pasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ihampo mo kami masala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gyapon sugolay katapusan nga katuigan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila og Ginoo, ug ang imong kahayag nga walay pagkapalong modanag unta kanila, mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, og manalangin kaninyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad atong santos nga misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Mayong gabi kanatong tanan.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Pater de celis Deus, miserere nobis, Filii Redemptor mundi Deus, miserere nobis, Spiritus Sancte Deus, miserere nobis, Sancta Trinitas Unus Deus, miserere nobis, Sancta Maria, ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix, ora pro nobis, Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis, Sancti Michael, Gabriel et Raphael, ora pro nobis, omnes sancti angeli, ora pro nobis, Sancte Abraham, ora pro nobis, Sancte Ioannes Baptista, ora pro nobis, Sancte Iosef, ora pro nobis, omnes sancte patriarcha et prophete, ora pro nobis, Sancte Petri et Paule, ora pro nobis, Sancte Andrea, ora pro nobis, Sancti Ioannes et Jacobe, ora pro nobis, Sancte Thomas, ora pro nobis, Sancti Philippe et Jacobe, ora pro nobis, Sancte Bartolomeo, ora pro nobis, Sancte Luca, ora pro nobis, Sancte Barnaba, ora pro nobis, omnes sancte apostoli, ora pro nobis, Sancte Marce, ora pro nobis, Sancta Maria Magdalena, ora pro nobis, omnes sancti discipuli Domini, ora pro nobis, Sancte Stefane, ora pro nobis, Sancti Protomartires Romani, ora pro nobis, Sancte Ignati Antiochene, ora pro nobis, Sancte Polycarpe, ora pro nobis, Sancte Hippolyte, ora pro nobis, Sancti Justine et Apolloni, ora pro nobis, Sancte Laurensi, ora pro nobis, Sancte Tarsici, ora pro nobis, Sancte Cipriane, ora pro nobis, Sancte Sebastiane, ora pro nobis, Sancte Bonifati, ora pro nobis, Sancte Stanislae, ora pro nobis, Sancte Thomas, ora pro nobis, Sancte Ioannes et Thomas, ora pro nobis, Sancte Paule,
Sancte Ioannes et Isaac, Sancte Petre, Sancte Carole, Sancte Perpetua et Felicita, Sancta Agnese, Sancta Cecilia, Sancta Eugenia, Sancta Maria, omnes sancti martires, Sancti Leo et Gregori, Sancte Ambrosi, Sancte Augustine, Sancti Basili et Gregori, Sancte Hieronime, Sancte Athanasi, Sancte Ioannes Chrysostome, Sancte Martine, Sancte Patrici, Sancti Cyril et Methodi, Sancte Francisce, Sancte Antoni, Sancti Benedicte et Bernarde, Sancti Francisce et Dominice, Sancte Thomas, Sancte Ignati, Sancte Francisce, Sancte Vincenti, Sancte Ioannes Maria, Sancte Filippe, Sancte Gaspar, Sancte Vincenti, Sancte Ioannes, Sancta Sabina, Sancta Marcella, Sancta Paula, Sancta Francisca, Sancta Catarina, Sancta Teresia Iesu, Sancta Rosa, omnes sancti et sancte Dei, propitios est, libera nos Domine, ab omni malo, libera nos Domine, a morte perpetua, libera nos Domine, per incarnationem tua,
et sanctam resurrectionem tuam, libera nos Domine, per effusione Spiritus Sancti, libera nos Domine, Christe Filii Dei vivi, miserere nobis, qui in mundum venisti, miserere nobis, qui mortem propter nos accepisti, miserere nobis, qui a mortuis resurrexisti, miserere nobis, qui Spiritus Sancto in Apostolos misisti, miserere nobis, qui venturus es judicare vivos et mortuos, miserere nobis, o nobis pacas, te rogamus audimus, ut ecclesiam tua sancta, egere conservare generis, te rogamus audimus, ut omnes omnes ad evangelii lumen peducere generis, te rogamus audimus, Christe audi nos, Christe audi nos, Christe exaudi nos, Christe exaudi nos, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Christe audi nos, Christe audi nos, Christe exaudi nos, Christe exaudi nos, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison.